Apollo Cultura 2016 Headquarters sa wala Esig Grand Vegas Banks. O sa ako ito ang nagisusara Fresh One. Maminaw na talaga. Respeto na sa mga MC nga na-address sa tubangan. Daog si Bang sa Kuitos o Kuskoy. Yang ipili ka muna si Chris Juan. 2 minutes si Chris Juan. Round 1. Maminaw na. Yo, check! Yo, pasensya karon kay ako medyo nasa gabal. Pasensya na dugay, gikan pa ko sa ospital kay akong kondisyon kritikal. Pero game, nagpadayan ko ani, kay nagugma ko sa akong kultura. Pero si Bang sa akong makontra, sige, nag-aantay kang partida. Yo, game check! Yo, gichatan ko ni Sir Leo, kay kibaw siya na wapo ko'y pildi sa raprakan o tinuod mong sa Rapolo, iya kong gihagit. Ang ikontra ko ni Jason, tamak-tamakan na ko na si Jason Sir Roy, just like Jason, my fits. Dali ra ni makupog si Jason, kaya pundasyon diligon. Intro palang gani na dong na masabtan na mga pildir ka na ko, Jason. Sir, gibalan suntanin mo yung bata kung nabay panama o fully before nimo sa gera, gisen. Ug sayok kay si Sir Leo, kagiri ka sako, gisen. Kaya ako ang manager, ang rango ay akong kumpanya, usara as mga casual employee na buwang rin tagal para ma-end. Yo, basin mo ripat ka na kay dating mga istoryang mga binotbot. Giputlan na tikag tiil para katikang, o giputlan na tikag gamot para wa na kay makabot. Pero in fairness, nisukol o naka-jackpot niksud sa Rapolo. Pero nakredikrimate mo ganin ako si Vinny, VD, VC, ang 3 queens sa Acro sa pagyugyug na ako sa Marlboro. Pero nga namang nisukol ka sa mga mighty sa liga, pataka lang yung tion. Ako mga bara, murag mata ni Medusa, kay imong kadaugan, mahimong bato mo, nagitawag na ako Winstone. Daliran, cigarette reference kay bawo kong gasgas na, pero akong puntuan ng duwaa, balik na si Ginoo, kay resulta ng duwaa, maupos o maabura ka. Yo, basig mo bars ka bot sa Golden State Warriors, makuntahan yung tikag Pino, mag-bars ka bot ni Corey, mamatay rin na si Corey sa cancer, pareha ni Corey Aquino. Pero, kani si Banks, repe ng Evil Clown Production. Ha? Intawon, nga namang namembro ka sa Evil Clown na murag kagtutoy brown tanawon. Ay sigpanabi na Evil Clown ka. Kalami ba ni mong sikaran? Sigpanabi na Evil Clown ka. Klaro naman sa dagway palang imudaan. Siyang Facebook, nag-post siya picture, dagang siya gitad na friends. Pero siya ra usa nakita, kung sa ba ni siya kangilingig. Ma-ODI kay Group B ditong pictura yung mga friends na tago sa dako niyang kapapangig. Yo na. Kani si Banks, grabe ni siya kay way pulos o imo ko mapatay, grabe na ka imposible. Kung mapatay lang gani ko, may tagbulayat na ako sa 7th floor, mura ba si June pasaporte. Time. Round 1, Banks. Oh, Bob. Yo, una niyang tira, grabe yun, maka-board. Makatunog rin isa ni Jay, kung naa siya ka-upward. Yo, niduwa ko Bisaya, diliman sa inyo, sa Tagalog ko naglisod. Niduwa ko Bisaya, kay Duterte ko, so Bisaya na bod. Game! Napakasal ni nga mo, pero yung oras, isa yung uyab, gigahin. How ironic na kumpleto, makaglawas nga nangita, makaglaing. Ako siyang gidamay para, ngayon nangita maglain. Gidamay na ako para makasabot ka. Yo, Clash 1, uno. Clash 1, uno. May pag-ihog na ng Clash 1, uno. Ay, hata ka lang. Clash 1, uno. Isang tas o sa kagatos. Tanawon na ito, 15 malupig. Uno, 1 piso. May pag-ihog na lang tika sa stage, makainom pa ko tubig. Go!
Pati kaya akong nagyan. Lisod kayo kahimtang. Naglipog ko, kinsa akong maikan. Pero nibato lang gihapon, bahalag sakit ang maabtan. Walay pangandam. Okay ra, pero makik-freestyle ko. Bisag unsa, mag-freestyle ra bro. Unsa man, musukol ka freestyle lang ako. Basing dili ka kalupig. Uhaw na kaya akong baba, akong ipasa ang mic. Gusto na akong inom pa o tubig. Time. Round 2, question. Yo, check. Di apil-apil ni mo ko kuya. Basi mapariya niya ka sa... di apil-apil ni mo kuya. Unsa ba ka crisis? Ay gapil-apil ako kuya. Kami kay Paris. Basi niya matirahan ti ka bomba o mabumbag imong dagway. Ayaw kapila-pila. Basi mugawas niya akong pagkasungay. Nag-freestyle ka. Partida na nanimo. Ingaladyo ka, buwakay pangandam, pailaladyo kang bugo. Yo, giingnan ko ni Sir Leo. Ug iya kong gihangyo, nayatag niya na ko si Bams para ako daw patyon pre. Ang di ko maprito sa init na pantika, kaya bananin ako tubig si Bams para magpiti-piti. Nispit ko sa akong round. Nispit ko sa akong round. Ug nikalit nakaingon siya sharpshooter ko, mong nikalit siya og shagit. Pila ko katuig ng priso sa akong bars. It's time to release the Kraken na murabag si Adonis Dumpit. Yo, pero di ko padamplin o hawak. Please lang, kaya di ko gusto na isa gabal. Di ko mapatay og mga wayagi na isente. Gusto ko silang J-Black, Resist, J-Coy. Mga mapatay og mga kapwa, kriminal. Yo, check. Yo, check. Mura ka si Radisson, baka munindot ra imong suwat kung ikaw kay maka-blue. Ang way pulusin mo una-una, kung imong utok, mura ra lugar sa isla na Marco Polo. Pwes karon na kay bara na bala. Ay kung atika pastilan. Ako ang dakong bawag na nagbarog sa imong atubangan na pwede kang ilahog nila Lapu-Lapu. So wa kay Ipsot Ferdinand Magellan, ang usa wa ka kasabot. Radisson Blue, Marco Polo, Waterfront na ho, Lapu-Lapu, ay nalabuno na kay basi ni mong maglabad. Akong pasabot ra ako ay nagtataas ang konkreto na imong makaduko, pero ikaw mapahangad. Bars, di ba? Hinana ko mo spit, so freestyle, partidaan ko ni, tagaan ti ka beat. Sabayan, niyangyo siya na mag-freestyle siya na ko, sige, padayon ta pirme. Tanawon ako kung mauli ni magkumong na permi. Yo. Yo, patyo din buwang, ang giro kayo. Mau ni buwang, yo, check. Yo, check. Ang rap bay, dili na fit, gusto luag. Hawa na dira, mauni gitawag ni mong swag. Nya karon siya, kay imurag ti itom. O imong dabay sulot nito, kay mo imong nagway, may imong lagong piste. Nagkubot ka og tubig, may na lang magbigti ka dito og lubid. Nya karon, Under Armour imong kalo. Pero tanawon na to, kung barang lusod, bisag Under Armour ka bro. Nya, maghinambog pa jud ka, tanawon na to kung ikaw karon makasabay na freestyle drama ni, tanawon na to na makita ba nimo na kung makapindi ka sa akuha niya karon. Lugmo nati ka maayo, sunod si J-Black, pangandaman tutog maayo. Oy, wako nang hinambog, wako ni hagit, kay muagi pa ko ni Krisis, mukha nito og syagit. Oy, pasensya wako ni dayon. Pero okay na to, kaya ako tong dapugon, CEL, oy. Grabe to ka-idol, pero si Range karon makatilaw unig dutol. Round 2. Bakit? Yo! Ako karon ng bida. Kay pasayawon ko ni nutrients deficiency kini, diba? O diba nakagisulti sa mindfield ato wag yung ko kalimot. Niana ka ato nganong mga manok ni John Leo ra kuno makasulod, diba? John Leo makalagot. Pagkatungod na mo atong Alex, grabe yun mininyong panglungot. Samot na sa atong kuyog niya nga baboy, grabe yun, walay buot. Mga batasan, Diyos ko,
mga way batasan, Diyos ko, yung taon. Pero inanam gina mga bagag na hong. Bisag unsaon nila pagsulti, di gihapon may malain. Kay bisag unsaon mo try out sa flip top, di gihapon kaka-apil. May try out siya. Niana siya kung naandam pa lang daw. Makasulod check lago. Pero wala ka makasulod kay Kanjan Leo kati Cargo. Bisag unsaon pa kunin mo, bisag mag-freestyle halas targo. Ikaw ni nako sa ulo, bisag mag-freestyle naman bro kay bisag unsaon ko beast mode gihapon. Ikaw beast mode sa kaon. Pero wala rin siya kumangisog mo utog. Pero lahi ni siya kung mangisog mo utog pero diri ra utog. Paita po. Wag bae. Kung ako mag-beast mode, sangit asa sa poste. Kung mag-beast mode ko sa imong uyab, sangit mo syakit na siya alambre. Masangit na siya sa poste. Kaya di balik ba na ako? Gibalik ba na ako? Ako rin itong gibalik para ka makainomdom ka sa ako. Sa sobra ka dako. Kaya pwede na ako ipuspos sa imong lawas. Sa sobra ka dako ni mo, giyatay mo ra kagaliwas. Nangambo pa siya sa mura daw siya. Building gidakon. Ay, amaw. Bato ganahan ka ginato. Kay daghan mga Amerikana. Grabe ka kabigaon. Kung saan, padayunan pa ko ni. Kaya mag-freestyle na ko, pre. Sige, ikaw na sa tiri. Lasuan. Yos, yapil na sa diyang uyab. Yapil na sa diyang akong uyab. So, pataka. Yapil na sa diyang akong uyab. Kung sa gini siya kabugo. Nangamna ng ginambog ka sa imong puti na marpusti. Abi na kutok. Buto. Nya karon niingon siya natambok. Nabismod ako sa kaon. Sige, ga-idol ka na ako mo na imong iangkod. Giurot ako kaon ng MC mo, nagitawag nga to beast mode sa kaon. Diba, ribat na bars? Partida na ako ko'y sakit. Pero okay ra karon basin sa akong mga ribat, ikaw kay mo pilit. Padaplin na lang dira o palihog ko pahawa. Fox, palihog ko kuhaan mong alalay na banga. Oy, kani siya, ludo kay gisanina. Wa ba ka naikob? Buang ka, mago niya di ka, basta yung kumum, lapos sa imong bukog. Yo, si Range karon ni Tanaw. Dinaangay pangandaman, bra. Gusto unta ko mabawi ni mo, kaya yung sa kapagbatay ni Ilex, swano na ako nabuhat. Pero okay, ragi hapon, wala na ako pangandaman. Ugtarong akong gisuwat. Kay gani siya, di ni siya angay pangandaman. Kay bangat mangayo ka, unyara ko mangandam Sir Leo, kung imong ikontra, mga bangis na. Ya karon siya kay gasol ko gubakon o bingkit na nay. Papiling Facebook, papiling sikat sa Facebook. Pero sa kabalingong picture siya ra usa ni like. Ya karon adaplin dira kaya ko ni katawa pero okay ra. Bahalang mabtan na buntag aniba, pero sige lang, bahala ma'am, pasensya kung kami kay nagsamok-samok, patyon rin ako sa akong mga baran yung gamatoy na lamok. Sige, hapit na ang oras, naapay segundo, palihog ko patay, tawag to si Don Facundo, niya karon palihog ko palayo, kay basi niya ka ni si Dodong Bangs, muuli na magbako, niya karon ang mic, wa man jud ni siya ibatasan, pero okay ra, kay bata pagyudasan, ataya ni English o Bisaya, pero okay ra karon dili man ni maputol ba, sige padayon nang Pinas pasayang paagi, tangina ngayon siya kay malugi na ni pre, banga kayo ka, o pauli na lang sa inyo, wa ko na sa flip top, pero at least gahi ko sa underground bro. Lasuan, Bangs. Yo, sa kanyang gisulti, pwede ba mamausap? Ako na kami nilike sa akong picture, pero Nicole na ko imong uyab. Kaya di ba sakit paminawon? Di ba kaslan ni mo siya, pero lain siya mo adto in taon. Kung bigaon ka, mas basusan ka sa imong uyab. Sa sobra ka bawas kay niya, bisag ka na siya, sige pag-usap. Sobra ka bigaon. Gato kag imo tong anak, dili to itinuod. Kay bigaon siya, pero mas bigaon pa yung uyab. Grabe yun na mao na masaksihan na to karon.
Sa sobrang kabigahon siyang uyab, sabi na ko ako rin chatan, nagsatan man tanan na rin inoon. Wala ba si Chibo sa dagway eh? Yo! Busa diri ayaw po mapil. Ketoon mo ako rin chatan sa imong uyab, hasta si John Leo giapil. Bisag duhan ay pangag, mapudlutan ko pa ng imong ilong. Dili lang sa si John Leo, apil si Tata man noon. Kaya ta, pero okay ra dili ko mahadlok nimo bisa mag-freestyle palad ko. Makontra pa sunod, dili na ko musukol pa nimo. Kay basig manong ni siya na og balik. Kabang may panungan niya, pag-adik-adik. Grabe, suyupon, musuyop ni siya, pilod kao ng tutir. Siya pinaka-adik, tawag sa mga tao niya, super. Mga tao, yo, nisuporta siya ni Duterte, pero grabe yun akong kalibog. Sabi ngayon ako din nakamuhan ni kay kang Duterte ka naikog o nahatlok ba hinoon? Suicide. Grabe, batiag na mi mo god. Sa sobra ka bati ni mo nang bantog kay nani kog tao, ay grabe ka kaluod. Sige tan na god. Pakala. Judges. Check. So, Rapolo Cultura, si Bangs, si Clash 1, ang boto sa mga judges, 3-2 para ni Clash 1. Pakala si Clash 1. Anyway, sa pamilya namin nga format ba? Paano niya siya? Magsinugay ni doon ang patuloy dire. Pero wala na nagpasabot kaya nag-awa na sila. Pisa na sila dadan. For the love of the culture ba? Check! So! Press kaya ako. Guys, ang tali pamilya. Boto first round ari ko Ang ni tali pamilya. Clash 1. Kay si Bangs na choke, round 2, round 3 ari kong Bangs. Your range 17. Shoutouts Rapolo, Jim Leo, Stephen Curry. Nindot So mahuwat mo tungka siguro. nindot ilang duwa pero ang akong gikuanan sa nagkuan ka nang nangandam so best one all 3 rounds. Hello, J Black, CAL, 7 Word Production. Veteran duwa, ribat-ribat ba? Akong gibout si Clash 1, Content. Pareha sila ng struggle pero mas naiandam si Clash 1. Sayang ka Bangs, kaya wala na spitan ng Clash 1. Sayang minor. All 3. Zeus guys, yung Fatal Soldiers. Second go, Bangs versus Clash 1. Ang vote na ako ni Bangs, mas minabaw pa siya sa content niya. Puro punto yung Sayang mo yun? Marshall, ihap na akong pinapan siya sa Milo. Mas tagal, hindi ko makapan siya sa Clash 1. Clash 1.